Ang kahulugan sa upat ka klase sa yuta ang gisaburan sa binhi sa Dios. Hain ka niini. Mateo 13:1-9. Una, binhi nga napuga sa dapin sa dalan. Mga tawo nga wala makasabot sa pulong sa Dios ug sakmiton ra dayon sa yawa ang maong pulong. Pangduha, binhi nga napugas sa kabatuan. Mga tawo nga diha-diha dayon nidawat sa pulong sa Dios na may kalipay apan pag-abot sa mga kasakitan ug pagpanglutos tungod sa pulong na tumbara dayon. Pangtulo, binhi sa kasampinitan. Mga tawo nga nakadungog sa pulong apan ang mga kabalaka niining kalibutana ug ang gugma sa bandi nagtuok sa pulong ug kini dili mamunga. Pang-upat, binhi nga nasabod sa maayong yuta. Mga tawo nga nakadungog sa pulong ug nakasabot niini ug namunga gayod. I hope number 4 ta. Padayon lang kay may ganti sa unahan. Thank you for watching. God bless you.